Sa nagparayong Business One-Stop Shop o BOSS sa Mandaue City, mas nagkadaghan ang mga business owners nga nakaparehistro na. Nasayran nga kapin sa size meal na ang nakaproseso sa ilang mga permits. Mga 20% ni siya nga misaka itandi sa miaging tuig. Gikalipay sa tagduma sa Business Permit and Licensing Office ang kasibot sa mga negosyante nga moasikaso sa ilang mga papeles. Usa sa innovation nga gipatuman ang direkta nga paghatag og barangay clearance kung asa sila nahisakop. Ang pag-integrate ni ini gipilot pa hinuon sa barangay Subang Dako. Ang nagnegosyo sa maong barangay nga mo renew sa permit, mausa na ang pag-asikaso kay didto na sa one-stop shop sub kini ma-process. Nagka-increase ang mag-register every year during the earlier period of the renewal. So sa una, ari magtapunog sa mga second karon daghan na process sa ilahang renewal early.